So karon guys, mag-vlog ko karon. Pero matulog sa ako ha. Kung gay gado. So karon guys, mag-vlog ko karon. At mga ligo din may guys. Mga ligo may. Pero madto sa may simbahan. Kaya magpamisa sa sakyanan, pa-blessing day. So let's go. So karon guys, nabit na may karon din mama sa simbahan guys. So pero as you can see na dito sila nagngita sila pare kay para masugda na ang pa-blessing sa among cute na sakyanan ba murag ako cute. So karon nagratulat pa mi guys kay nagkan pa sila dito. Kung okay ba og blessing, mabislingan ba ang sakyanan or dili. So ara na sila guys. So guys, wa na dayon ang blessing guys kay manlakaw daw ang pare. Ugma pa daw. Gikapoy daw sila. Mga ugma pa daw guys. Mga ugma pa. Mga alas 10 kay Sunday man sa ugma. So ugma na lang. So karon guys kay madto na may karon sa Pikas Balay kay sundon to mga sa kapamilya. No, nakauban na mga ligo. Let's go. So karon guys, naabot na medre sa Sun Beach Resort. Nasa Kulikon guys, nadra amo ang cottage. So private lang guys kay. So GCQ man karon guys. Bawal man mga bata, so private rami. Amo lang ba. Mga ligo ta guys kay igang kayo. Timing kay kuan, taob. Ah, ligo na sa Christy bay. Oh, yo pa tapay. Basket. No. Maldito kay naong gahi kayo. Ang isa oh. Kaligoon na kayo. Ha? Naong oh. Oh my god. Ikaw, maligo na karon. Ah! Hoy! Panangid sa na maligo ka. Gigi patay ka at sinila. Wa ada yun. Oh, naligo na yun. Wa na. Da. Ligo na wito ako. Basa na. Ligo mabut ko sa day. Bawal man maligo. Taka lamang guy. Christy. Maligo ka rin niya? Oh my god. Christy oh? Malito kag na oh. Excited ba kayo ni maligo? Kami camera dito guys, mingaw kayo. Yang isa po na dito sa Pikas, balidwar na midri ka pamilya bitaw. So maghimo og montage na video ba dere sa beach ba kana. Pina nindot kay shot ba kuha ba.
Tanaw niya ako montage guys. Kuninot ba kayo? Let's go! Singing way oh way oh oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh way oh oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh oh. I could be the best thing in your life. Way oh oh. You got me singing way oh oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh. I could be the best thing in your life. Take a drive. Hey. Way oh way oh oh. Way oh way oh. Way oh way oh. Way oh way oh. Na, nindot kaya ko montage no. Nabu, ang unig mo di ay. Nindot sa pinakapangit. Ngawa dre guys, murag kami na Ardre ba? Murag ka ng kami bitaw kuan tag-i sa resort, murag kami ra gina Ardre guys. Isip sa isa ka pamilya na nandito sa Pikas. Mukaon sa koy, gutom kayo. Murag dagay foods dre guys. Dagay foods dre. Dring dapita sa among cottage. Dagay foods. Foods. Maom guys, makaw. Ang saya. Basig mabasa mi ba ulan? Buang. Ligo na sa Kristi bay. Patay ini nakuan. Ligo na sa Kristi bay. Ako pot. Wah. Ligo na daw bay. Oh. Superman. Mermaid mo daw. Mermaid. Ganun. Lihok ka ni Kab. Minus. Ano ka mami? Easy. Tambal naman ang mundo. Doon lang. Easy. Easy to mami, easy. Ngisi. Maligo ng tako. Wala tigunet. No? Di mahulog akong cellphone ba? Basta. GG! Kainit eh, mangito, mabutaan eh. Oh, lingaw kayo medro guys. Kamera gitu guys, mingaw niya kayo. Pero kamera tao dre. No? Sikyo mong god. Ngisi. Ngisi. What? Oh shit. Ngisi. Tabunan naman ka. Yaya sa tuloy. Tanong salida. Meron naman yung dagat guys. Igang di kayo sa tanan. Layo na yung dagat kayo unas naman. Kaon na ako piatos. Guys, maulit na lang dyan guys. O, diyan po makaligo guys. Ang dagat dating layo abot pa dito. Ligo konta ni isa. Nawa na yun. Ligo konta ko. Hindi namin kaligo. Ipos ang dagat. Ipos na ang dagat. Yung nantihan eh. Layo kayo oy. Ayun sa pinakalasan. Ayun sa pinakalasan choy.
Isang taon guys, hindi mo kaligo guys. Bahala lagi mo diya guys. Mangulay na namin guys. Packing na mi. So let's go. Maring. Mangulay na mi guys. Ana mi tritanan. Igo mi mi guys Asa sa man ang kaban. kuan ani? Sinilas. Mangulay na mi guys. Diya po kaligo. Tanawag na ba na dito? Ko mo dili ko kaligo. Sos. So, ano to karon guys? Don't forget to subscribe. Click mo na notification bell para update ka sa lahat ng mga videos ko. Hanggang sa muli! Peace! Patay, wala shampoo!